binati o minahal kong matalon. Welcome to Iko TV diri sa lungsod sa Matalon. Okay, today is Fiesta sa Barangay Kahagnaan. Happy Fiesta, Barangay Kahagnaan, Matalon, Leyte, Philippines. Okay. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalon, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa among lungsod. Ang amo jung Matalon guys, ang among merkado, ako ang jung sijag mga produkto, wa mi nga dagko nga mga supermarket ang mahitabo ang mga tao atoa na mangumpra sa bato niya. Ako mang hinaot nga daghang mga investor nga magnegosyo diri sa lungsod sa Matalon. Ako guys, ako mang hinaot nga inyo kong suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga investor diri sa lungsod sa Matalon. Charot guys, ang mura jud correct. Tinabi guys, nanginahanglan jud og mga negosyante ang lungsod sa Matalon. Nanginahanglan kintahay. Sino guys, wa may mga para ng fish dealer nga mo aris Matalon ba? Kay ang may tabungan gud ang among isda adtong kung sa ubang lugar niya dako nagpatong medyo may mas taas ang presyo. Kay kung magkadaghan ng produkto, magkabarato niya. Kung magkagamay, mao'y mahal. Mga ako lang nga hangyo nga ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan o mabtik nga Mayor Eric S. Paulio sa tibuok team Paulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan diri sa lungsod. Okay guys, balikan ko sa mga negosyante nga ganahan mag-negosyo diri sa lungsod sa Matalon. Welcome mo tanan nga mo invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalon. Ganihang jud ang among lugar o mga dagko nga mga investor kay sa among lugar guys, wa may mall, wa may mga dagko nga mga supermarket. Kay dako jud epekto sa ka lugar kung diin daghan ang mo invest or magnegosyo diri sa lungsod sa Matalon. Maka-create ka trabaho, maka-create ka economic cycle nga mahitabo. Okay, Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalon. Once again, maayong hapon o happy Fiesta Barangay Kahagnaan, Matalon, Leyte. Okay, karon di ay July 25, 2024. Iko PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalon. Ngayong adlaw, mga binati o minahal kong Matalon guys. Okay, di sa takatindarong guys kay nga naman sa may rason. Di takatindag balot kay kapamatay obligasyon guys niya madyo man niya itong main nga trabaho. O di na ko busy, maninda na ko nga sa atbang civil event pero nakoy option ng oras mao nga lami itinda pero matay obligasyon sa lungsod. Mani ato ang main nga trabaho ng extra kanang di mapikas oras kay i-submit naman ni sa auditor mao nga atong paningkamutan nga mahuman. Kaya sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalon, welcome mong tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalon nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Example guys, unsa ka importante ang mga investor sa lungsod sa Matalon. Okay, mao guni guys, og natay daghang investor, maka-create siya trabaho, maka-create siya income, maka-create siya negosyo. Mao nga sa usa ka lugar kinahanglan jud og mga investor, mga negosyante. Ako na ngayo po og naghahangyo nga
atong sulayan sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan ug ma-update nga Mayor Eric S. Pahulio sa team tibuok pa kay inganin guni guys, magtinabangay ning government o private sector. Ang gobyerno mo'y muhimo sa mga facility kanang example karsada kina ba access road sa mga kuan ron agkuwang jud na mo bitaw guys. Jud ni na nagpantalan ongoing na ni ag terminal puhon basta magkahiusa ta mabuhat ni nato sa administrasyon ato jung suportahan kanunay aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Managhiusa teamwork sa usa ka kausa sa usa ka tumong alang sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ako naghangyo sa mga negosyante, mga investor nga atong sulayan sa pagnegosyo, atong i-discover kung unsa kanindot ang lungsod.